Love triangle mo gitutukan nga motibo sa pagpusil patay sa usa ka barista o cashier sa usa ka coffee shop sa may Cogon Ramos niadtong buwan sa Abril. Giingong kailara sa mga biktima ang suspect nga nailhan pinaagi sa CCTV. Ari ang report. Gikatagdang pasakan og kasong murder ang gunman nga mipatay kang John Michael Hermoso tagiya sa coffee shop ug sa cashier nga si Kit Tribel Ramos. Laing duha ka mga kawani sa coffee shop ang naangol usab. Ginganlan sa opisyal sa Police Regional Office 7 ang gitumbok nilang suspect. The Police Station 2, the SITG, will file a case for murder, multiple murder against the suspect identified by the witness as Hans Jordan Royland Dingkong. Diba? A male, legal age, resident of 88 Hills Compound, Barangay Guadalupe, Cebu City. Nailhan ang suspect pinagi sa mga nakasaksi sa krimen kinsa nakitaan nga mao'y namusil. Nakuhaan pagani kini sa CCTV di nakaangol usab og laing duha ka mga kawani sa coffee shop. Love triangle ang ginuntan sa kapulisan nga motibo sa krimen. Kailara ang suspect ug ang biktima. We want this filed immediately para kung magawas ang warrant, pwede na namo dakpon ang suspect. Karon we could not arrest the suspect. Oo, kasi kung wala warrant, buhian gihapon namo, sayang lang. So we are telling for the suspect na once na kuan, better to surrender now or we'll have a strong manhunt against him. Sa higayon nga mapasakar ang kaso ug maludsan sa warrant of arrest, ipahigayon dayon ang manhunt operation batok sa suspect. Sa impormasyon sa kapulisan, aniya pa sa sugbo ang suspitsado. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.